Viral sa social media kining kagubot sa mga batan-on sa Panabo City, Davao del Norte. Nahitabo ang insidente Martes sa buntag, Hulyo 15, 2025 at ubangan sa usa ka convenience store. Makita og madungog sa video ang panaglalis nining babay ug lalaki hangtod sa nagkainitay ug misangko sa nilabayay ug pagninayluay ug malaw ay nga pulong. Subay sa report, nagsugod ang komosyon tungod sa aligasyon nga pagpadungog-dungog ug miscommunication. Sumala sa mga pulis, pulos na kainom ang mga nalambigit sa kagubot. Nagkabangi sila nagkasinabtanay silang kauban nga mga katbag kainom. 5 nalambigit sa karambola sa mga batan-on. 3 ang taga Davao City, usa ang taga San Vicente Panabo ug usa ang taga Braulio Iduhali, Davao del Norte. Matod pa sa mga ubang witnesses, daghan ang nakapila-pila to, pero ang pinaka root cause gyud ato nga away kadto lang 5 ka personahe nga nadala pod nato diri sa police station sa Panabo, sir. Nakayagum og samad sa ulo, garas ug bunog ang mga individual nga nalambigit sa rambol. Giklaro sa Panabo City Police, wala bikaso ang establishment sa mga batan-on ug midemand na lang og 10,000 pesos nga bayad sa ilang nadanyos. Sukwahi sa nanggawa sa social media nga pabayron sila og 200,000 pesos nga danyos. Kasong sibil, gisettle na nila sa barangay. Kaya ang barangay man ang settlement, nagbayad sila og danyos dito sa isa sa establishmento nga ilahang giawayan. Unya sa physical injuries wala sila nagsinabot po sila nga di na sila mag-file. Nahusay o nagkasinabot ra ang mga batan-on. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.